Gikalipay sa kabanay sa Dabawenyang visual artist nga si Bri Honson ang indictment sa illegal drug case sa uyab niini nga si Julian Ongpin. Kinsa kauban ni Bri, una siya namatay sa usa ka resort sa La Union. Ani ang report. Sa Facebook page sa Justice for Bri Honson, makita ang padayong pagbangutan sa kabanay ug mga higala niini kalabot sa kamatayon sa Dabawenyang visual artist. Sigon sa pahayag siyang inahan nga si Dr. Sally Honson, nga taliwala sa ilang kaguol, nakabati siya og gamayng kalipay ug paglaom human sa desisyon sa DOJ nga ma-indict ang uyab ni Bri nga si Julian Ongpin alang sa kaso niini nga possession of illegal drugs. Si Julian ang nakita nga ulahing nakauban ni Bri una kini namatay tungod sa asphyxia. This is good news as we commemorate her passing. But still, we have to pray harder and call out to the judge in La Union, will issue a warrant of arrest and not allow him to post another bail. Kahinumduman nga nakapiyansa og na-release si Ongpin human nga nakita kini nga nagkukupot og 12.6 grams sa cocaine sa ilang girentahan nga hostel. Gilauman sa kabanay nga makasuhan og maisyuhan na og warrant of arrest si Julian ug nga muuswag ang investigasyon sa kamatayon ni Bri. Appropriate cases for murder, homicide shall be filed as soon as the investigation is over. Gilaraw nga mulusad og virtual event sa ika-40 days sa kamatayon ni Bri Honson sunod simana. Sa kabahin sa kapulisan, gibutyag ni PNP Chief General Guillermo Eleazar nga ginapaabot na nila ang warrant of arrest alang kang Ongpin. Ang kaso ma-file ngadto sa Regional Trial Court sa San Fernando, La Union. Andam sab silang mo-kooperar sa investigasyon kalabot sa kamatayon ni Bri. The PNP is supporting the NBI on this investigation. So, several tests were made in coordination with NBI at NBI na ang nangunguna, the lead agency on this investigation, bali support role ang ating PNP. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.